Kaon. Nabalay. Ay, lupa na lupa. Ma'am, may nakulat ka di ma'am. NANI?! Di ma'am. Oo, pag-ino lang. Okay lang mo Mr. Storya, tama mga dua ma'am. Magaling kang kupal ka! Sige lang. Ay, salamat. Kaya ako labi ng ligat pa ako sa si Mana, wala akong pupunta sa palay. Tagal din ikaw ma'am. Pwede ka pa ma'am, patantagal din ikaw. Dito lang. Dito lang. Sa ano? Dito lang din dyan, pwede dito ma'am. Ano sa mga lugar dito ma'am? Sa pulo. Asa po. Pwede ka pa ma'am, what's yung pangalan ma'am? Pwede ka pa ma'am, what's yung pangalan? Joanna. Joanna, give me hope. Gago! Up. Kan, tagalit na siya ma'am. Nalipat ko. Ma'am, pasensya, gawin na store po tayo siya ma'am. Okay, ako dapat ma'am, halin pa ako sa tapas ma'am. Ay, dugay na din ako dugay na din ako naka-stay diri sa ano. Nag-tiner diri sa Ruwaso. Why naging ko dapat matiniran bala? Sino mo na ulat ma'am? Wala. Katambay lang ko din. Say mo, migo ma'am din ma'am. Makitaan mo kumigo. Hindi, wow. Ay. Huwag ka pamigo ma'am hao. Ay. Araw ma'am, si sir ma'am mo. Sa likod balaw. Kasi wala man amiga si sir. Ilan, di mo nakabati si sir kaya may ano siya. May dulunggan. Katulok mo bro. Kaya mawala ikaw amigo ma'am. Wala ikaw amigo. Lamida. Amiga galia. Ma'am, pwede ko pa ngayon si ma'am bakal ice water ma'am. Ice water bala. Wow na ko dabi ma'am. Kwarta. Ma'am, wala na po dabi wala na po dabi kwarta. Baka bulan tadi ng pagkaon ko din pala. Silvio ko din. Baw, salamat. Di ba mo madamo? Ay, Sana all. nabuot kid ni ma'am. Ay, salamat kid ma'am. Ma'am, okay lang si ma'am. Kantahan na lang ka ma'am kay tungkol yung tagaan mo ko ni ma'am sang pambakal sa pagkaon. Ma'am, okay lang? Kabalo ka. Eh, kabalo mo ko ma'am. Gamay lang galing. Sige, katay ko di. Galing ba sa imo ka kay ganun kay kalain? Ay, sige lang. Go lang. Okay, lagi ma'am ha? Kasi dabi ma'am, akong gitara halin pa niya sa lulo sa akong lulo ko. Oh my God! Wow! Hindi niya ginahalong-halungan kung hindi niya. Ay. Pamati ka ma'am ha? Kung hindi ka mo pamati ka gid ha? Ano mo may paborito nga kanta ma'am? Umbis ka na lang. Hindi siya ano lang, ano na siya nga kanta ma'am? Hindi siya ano lang. Kung ano yung mga balaan, sige lang. Mamati lang. Ikaw rin ma'am kung ano mo gusto, blakay kung bala na, kung bala kung dyan, kung dyan bala kantahan sa imo, kaya yung tagaan mo ko sa kwarta bala. Ay, sige lang. Iskan ando lang, mamati lang. Ikaw lang ma'am, decide ma'am, kaya isukton sa pakaliwat ni ma'am. Isokpan. Kulang yung mong natang sa kuno. Uy, kabalo ko. Ano? Kantahan to na lang ka ma'am sang, sang, Bye, kubo. bago ba? Happy birthday ma'am, okay lang ma'am?
Happy birthday to you. Sige ma'am pero ma'am, sure ko mga dugangan mo ni mami mo ihatag sa akon. Pero kagwapa bala sa imo, ma'am. Sana all. Pwede makuha yung mga face mask, ma'am, para Hindi matanong. bawal. Nga man. Bawal social distancing. Ano sa distancing? Ano social distancing, ma'am? Ano yun? Social distancing. Sige, nakatan ako. Bisa ako ka, ma'am, naktan ka pa, ha? Wala, ma'am. Ma'am, sister mo, kasi umiga, ma'am, mo. Ay, pasensya ilan yung akong gitara, ma'am, ha, kay... Ay, dugay na kita. Binikulang, ho. Kulang na gani isa ka kwerdas. Ay. Kulang siya ako. Das do pareho bala ma'am sa akon nga daw kulang mo bala ako kung wala ka. Sige makatanda ka mama. Sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Kabalo kasi naman magkanta, ma'am. Hindi. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Walay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang bibig ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Thank you so much. Ma'am, bayad na ma'am. Kulang pa yung bayad sa akong ma'am mo. Pwede utang. Makita na pakita liwa tao. Oo. San ubay? Dali po Utang mas na na naman. makalawa. Utang. Ma'am, may gusto ka pa ma'am nga na ma'am. Nakanta nga gusto mo mapatian ma'am. Ma'am, pasensya lang kasi na-istorbo ta ka ma'am ha. Kung man galigisanon ka diri. Wala ka pa hangin-hangin lang. Pangin-hangin lang. Gusto ma'am makadatot nga duwa ako magutos ta. Hindi na. Hindi lang. Wala ka ginaup. Wala ka ginakata ka sa kasadyan ma'am. Hindi ka gidya Ay, si magpod. sir, katay na po. Yan kay busy si sir. Ano sa dabi ma'am kapamati siya ng music ma'am. Sarap lang headbang niya ulo ma'am mo. Ma'am, may gusto ka pa pamatian nga kanta ma'am. Okay, ako dabi ma'am, lakad na mo ko to tayo ma'am. Gusto ko ako ma'am. Magkita po ko sa kwarta dabi. Wala ko dabi kwarta, bakal na akong pagkaon. May gusto ka pa ma'am nga kanta ma'am? Wala. Wala naman. Ikaw kung ano yung may kanta dabi sa kon. O sige na lang ma'am, isa na lang ma'am para ano man ma'am, para may konsuelo man ma'am ha. Naman wasak na yun. Dugay na dabi ni mama, wala ko dabi kwarta bakal si ni mama. Amo ni gani nga kulang akong gitara ma'am sa string na utod sa dabi ma'am. Ini gitara ko gani ma'am do ko pareho ini ma'am sa akon nga kulang bala ma'am. Ako kung wala ikaw. Di bala? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Oo, kulang niya tunog kung wala ni sa o. Okay. Sige, isa na lang ma'am, malakat na ko din ma'am ha.
You're the one who never lets me. From my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. You're here by my side, I'm in ecstasy. 'Cause I'm all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel can't believe. Flowers bloom, the morning shines, and I can see. Ano kasi yung makanta, ma'am? Your love. Kanta ba naman? Your love is like sun that lights up my whole world. I feel the world inside. Your love is like a river that flows down through my veins, and I feel chill inside. Ma'am, thank you gid mama. Madam, maging salamat ng sa imong mga bulig sa ako. Sa sunod na ari ka man lang di permi, ma'am. Ibakal mo na sa ano Isang babae, ma'am. Ay, babae. Isang wala. Ano gani, ma'am? Isang ice, ice. water. Oh, ice water. Gali, ma'am. Sige, ma'am. Salamat gid mama. Ay, wala ikaw migo, ma'am. Wala. Ma'am, wala ikaw migo. Ma'am, wala makumiga gani, ma'am. Ay. Ikaw, sultiro ka Mayo man. mo gitara may. Gani. Sultiro. Oh, sultiro. Dalaga. Ikaw gali. Ikaw gali ang sultiro. Sorry. Ano mo yung basa ko gitara, ma'am? Baklo naman, ma'am. Baligya ko, ma'am. 150, ma'am. Ay, hindi lang kay palangga ko sa kong gitara. Ma'am, mo na nilabi ako Ato ng yung lolo ni lolo. Oo, mo na nilipudupod ko sa pagpangabuhi. Ma'am, madam, magiging salamat. Ma'am, maghalong ikaw sa pangalawan daw. Hindi mo pagpangalakatan, ma'am, ha? Kasi makadto ka to. Balakaroon kagi mo ko ba? Ani mo ko to kato. Nagtumalang ko to, ma'am, ha? Bye-bye. Thank you.